So, aksidente, no? Pedestrian lane, accident karong buntag, hit and run, gayong taxi na nakabangga, no? Yan mga tungura. Sa atong YouTube, Benji Talisik, good morning. Kaninyo ang tanan. Mana situation karon? Boss, Ano par ko ito? Papikat. so, ang kading barangay San Nicolas proper in the leadership of Barangay Captain Clifford Dinial, ang kapitan sa Barangay San Nicolas proper, mga igala, no? Ay, kayo ba? Sakay ito mo. Ano ko? Ako pa ambulansya na ako, tumagtangad. Hit and run, no? Dito sa may adubangan mismo sa may One Central Hotel, no, mga igala. So, hit and run ni taxi ang nakabangga, no, mga igala. Sa to YouTube, Benji Talisik. Kanunay pag-subscribe o maka-update ka kanunay sa mga nag-unang balita matag karon o kunya. Inyong higala, Benji Talisik. Good morning, kaniyong tanan.